Ay, ito ra. May tao, mangutan ako ani. Boss. Mayong hapon, pwede kong mangutana? Oo, pwede. Kanang, asang balay nila Angel Bertria, boss? Ay, nasa sanahan. Nara diha, ha? Salamat, boss. Salamat, boss. Para man to, Ijin? Kontakon ako si boss Amo. Yes, boss. Asa na sila? Nakaplaster na ako mga agent, boss. Kinahanglan nga makita ninyo kung kinsa sa kauban Sige, ng boss. usawa ha. Copy, boss. Tarunga yung trabaho. Okay, boss. Ako sa tawagan akong isa ka agent, boss. Sige. Hello. Boss, nana ko sa posisyon. Asa na ka? Nadrang target? Negative man boss, wala dire ang target. Wala. Okay, sige. Awa diha, pangita si agent JB. Copy boss. Hello, agent JB. Hello. Hello? Hello, agent JB. Pastilan bataan, natulog pa na ako sa misyon. At tayo ng bataan eh, patulog-tulog. Uy, bangun! Kalaban! Ay, bangun! Tara! Ayaw patulog-tulog, baka balong na ta sa itong misyon. Lagi. Baka balong, daghan kay kalaban. Si Boyet, be. Agent Boyet. Yes boss, copy. Nana ko sa area. Yes, Agent Boyet. Nadang target? Naadri ang subject boss. Salamat. Okay. Tanawag Mayo. Kinsa yung kauban? Boss, kumpirmado. Nasa kauban, lalaki. Na lalaki? Sige, tanawa. Kaya ko i-monitor diri. Kaya para madungog na ko ilang mga istorya. Okay, dira, connected na. Okay, tanawa lang ha. Kunta ko sa ako sa bossing. Kabalo kang di ta pwedeng magdugay dire ang galangay-langay pug ka. Ay, nagod sige reklamo di agad. Kibalo kang sikat ito din napita. Ahan man to. Kaya na niya oy. Pila gito? 500 sige ra mo pi. Hello, boss. Yes, Agent Ray. Yes, boss. Confirm, boss. Ha? Naiyang kabit. Unsa man na to ni? Sugti ha nga makaginhawa ba na kay Relax ang boss. Sorry. Asa tikiyon ka? Kulpa-kulpa na ko kay. Relax ang boss, relax ang boss. Ato sang monitor sa nato sila. Okay. Sige, boss. Kadali lang, boss. Manawag sa usong agent. Sige. Sunod, bro. Kana ba? Hello, boss. Hello, Agent Boyet. Dili ba niya kabit ng lalaki? Ha? Unsa? Anak ko ba? Dili niya kabit ng lalaki? Dili niya kabit? Oo. Diyan sa mo daw itong kwarta na kayo nalimtan. Ay, sorry kaya. Salamat kaya niya. Goods kayo. Naram din na. Nakaw, amping. Oh, tanawa oh. Nag-bliss pa gyud oh. Sige. Kadali lang. Tawagan sa nako. Limtanon ka ni manghura oh. Hindi mo respeto. Abot na mo dyan. Abot na. Yes boss. Oh, galas daw kamo man yung mga badi. Sa mga kabadi. Hapitan ako nakadlit oy. Asa naman ang target? Wala akong kabalo, gipaabot ang busing. Unsa man katong giulat? Tara. Hello, boss. Hello, Agent Ray. Dili na. Hello, boss. Boss. Ay, atake na si Bossy. Dili daw niya kabit. Kuya.